Bisaya listening practice. Situation: Kendall is asking where Anthony is going. Asa ka padulong karon? Padulong ko sa merkado kay mopalit ko og prutas. Unsa nga prutas imong paliton? Mopalit ko og saging ug mangga kay lami kaayo. Let's answer the following questions. Asa padulong si Anthony? A. Sa eskwelahan, B. Sa merkado, C. Sa balay. Ikaduhang pangutana. Ngano moadto siya sa merkado? A. Makikita sa higala, B. Motrabaho, C. Mopalit og prutas. Ikatulong pangutana. Unsang mga prutas ang paliton ni Anthony? A. Mansanas ug ubas, B. Saging ug mangga, C. Kahil ug pinya.